Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Naanata sa ikapito nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan o kining Domingoha gihalad ni sa pagpasidungog sa pontifical work of Saint Peter the Apostle or Opus Sancti Petri or trabaho sa atong Santo Papa. Atong iampo ang mga pastoral work sa atong Santo Papa sa tibuok kalibutan. Iampo sa nato ang iyang speedy recovery kay nagkasakit-sakit ron siya. Murag na-admit kay itong ospital. Atong iampo nga matagaan siya daling kaayuhan. Og labaw sa tanan, iampo nato ang ato mga leaders nga sama sa atong Santo Papa magpakabana unta kanunay sa kaluwasan, sa lawas ug kalag sa katawhan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga makahatag nila og kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Busa miadto si Saul paingon sa kamingawan sa Sip, inubanan sa 3,000 ka piniling mga sundalo sa Israel aron pagpangita kang David. Busa sa pagkagabii, si David ug si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul ug didto nakita nila si Saul nga natulog didto sa taliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giugbok diha sa iyang uluhan ug si Abner ug ang iyang mga sundalo nangatulog usab libot kaniya. Unya giingnan ni Abisai si David, gitugyan na sa Dios kanimo niining adlawa ang imong mga kaaway. Busa tuguti ako nga bangkawon ko siya bisag kausa lamang. Apan giingnan ni David si Abisai, ayaw siya patiya kay ang mupatay sa pinili sa Ginoo silutan gayod. Busa gikuha ni David ang bangkaw ug ang tibod ug nanlakaw sila. Walay nakakita ni nahigmata sa mga kaaway kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Unya miadto si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo na sa gikampuhan ni Saul. Og si David miingon, ania ang imong bangkaw kamahalan, ipakuha kini. Gantihan sa Ginoo ang katarong og matinud-anon sa tagsa-tagsa ka tawo, kay gitugyan kaunta sa Ginoo kanako nining adlawa, apan wala ko ikaw hilabti, kay pinili ka man sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daiga ang Ginoo kalagko ug ang tibuok kong kaugalingon. Daiga ang iyang balaang ngalan. Daiga ang Ginoo kalagko ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya.
Ipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gihupay niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugayng masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Maingon nga ang silingan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Maingon nga ang amahan maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili maoy moabot pag-una ang espirituhanon, kundili ang lawasnon ug musunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sa abog sa yuta ang unang Adan, ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langitnon sama niadtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tawo nga hinimo gikan sa yuta, magsulob usab kita sa dagway sa tawo nga gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. O kung adunay muagaw sa inyong kamisadintro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo. O kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhato nila nganha kaninyo. Kung maoray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pakamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala na higugma man niadtong nahigugma kanila. O kung maoray buhatan ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. O kung maoray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa, kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatao o ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada o kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila o ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung naminaw lang yun mo sa unang pagbasa sa Salmo, sa ikaduhang pagbasa o sa Ebanghelyo, di na kinahanglan maghumili pa ko. No? Bitaw. Tinaw kayong pagkasulti. Gi-explain yung maayo ni Jesus. Pero, kaya di man sad pwede, kay muhatag mamuna kong stipend, wa niya ko'y kulikta o di sa kumo, di sa kumo humili. So, ako lang yung humilihan. Ang ganti sa Ginoo para nato, kanang gitawag natog reward, or gitawag natog panalangin, dili day na ihatag sa Ginoo nato basta dili ta mahigugma sa atong kaaway. Gilingay mong tupad ning na kusog ka mo higugmag palaaway, ning na kana nakusog ka mo higugmag palaaway,
Unya kung dili ta mahigugma anang mga kaaway, dili ta maluoy anang mga kaaway, dili di ta tagaan og ganti sa Ginoo. Ngano man, kay ang makasasala dili niya tagaan og ganti ang makasasala. Muna ningon siya, kung ang inyong higugmaon kadto ra sang nahigugma ninyo, nganong magpaabot man mo ganti nga ang mga makasasala nahigugma man sa nahigugma nila. Ana, kung ang inyong buhatan og maayo kadto ra sang mubuhat ninyo og maayo, nganong magpaabot man mo ganti gikas Ginoo nga ang mga makasasala nagbuhat man sa dana. Kinahanglan mo labaw gid eta sa mga makasasala, kay ang makasasala wa nay ganti. Ing kapatid, na malagi makasasala kusog kayo sa graft and corruption, purti naman noong datua. Timan-an nato ha, kanang kwarta o gahom dinhis kalibutan, dili na ganti, dili na tinuod nga rewards. Usahay pagani mahimo ng condemnation. Adi mo to? Adi gin mo to? Si San Pablo nag-ingon ana hasta si Kuan, si kanang Hesus nga kanang salapi mao di ay nay kontra sa Ginoo dinis kalibutan. Ingon siya, dili mo makaalagad og duha ka agalon, di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang salapi, ang bahandi. So kana ding bahandi dinis kalibutan, kanang gahom sa kalibutan, mao di nay enemies of God. Unya, kung adto kas enemy sa Ginoo, mangayo o muhatag sa imong pagsalig, kadto na imong higugmaon ang enemies Ginoo. Unsa may moabot nimo? Ganti o silot? Tubag. Silot, tanawa ng nahigugmas kwarta, tanawang naong, murag gisilutan. Kusmod kay naong, kay kanang gisilutan, di man na smiling. Kusmod, niya, bugat ng ilang pagbati. Ana, magkusmod, niya, magsige na sila kasuko, sige ginagkasuko. Niya, damor nga masuko sila, damor nga mukusmod. Galing ay mong tupad, be. Ang di mo lingi, gisilutan. Eling niya, ing na tanaw ni mo sa kong naong, gigantihan ko, ing na ko. Ing na akong naong ba, gigantihan ni o gisilutan. Daghan kay manimba din ni ang mga naong na nagkusmod lang. Daghan kay gasigig rosaryo ang mga naong gakusmod. Daghan sa kay dihang dagko kay balay, dagko kay kwarta, binilyon ang kwarta, pero ang naong di makaog iro. Kusmod kay mga naong murag gibitayan o galingang bato. Di gyud ka smile, ana lang ba? Nya tingog pa mo, unsa man ni? Unsa man ni? Di ba giingnan ka? Di ba giingnan ka? No. Nya karon, ug ato ning i-relate sa nang-apply ron sa nasod nga mahimong senador hangtod sa tawagan na diya, municipal or city councilors, mao man aroy mga nang-apply. Kinsa may atong pilion, kadtong nagkusmod ang naong o kining smiling? Nya kay silang tanan mo smile man. Wa man giroy usan ilang nagkusmod, sige man nag-smile. Unsao man nato pag ilaw, kinsa gitinuod ani nila? Atong siguroon, ang atong pilion, kadtong makamaong muhigugmag kaaway. Kadtong magsigig pangaway, labi na gitong lisod-lisoro nila ang ilang mga kunuhay kakompetensya sa politika, ilang lisod-lisoron, ilang pangdakpon, ilang gukoron, ilang ipakiha, ilang i-impeach, kana di nato pilion. Kaya nga naman, wa man na sila mahigugma sa ilang kaaway. Kaya kanay mga kaaway, mga igsoon, dili ni kaaway nga giaway gyud ka, dili sa tanang higayon ingon ana. Usahay og dili man kanunay ang kaaway, ang definition gyud ana, kanang tao nga wa nimo mauyoni. Kana bang wa ka kagusto niya? Di ba na may mga tao nga wa gid siya gibuhat nimo, pero sa naong pa lang niya maglagot gyud ka.
Naiusahay, maglagot ka sa iyang tingog. Ano niya kung tingog? Doon na may daghang naglagot. Ani ko, nasad, naong, ani. Kadungog lang sa akong tingog. Tingog na sa panuway. Higugmaa na. Higugmaa. Nya ka nang kasigir og lotos, sigig lotos, mauna sila'y mga yawanon. Nya ka na sang gilotos, nga purti sang isuga, musukol sa gyod, makigpatay sad, yawanon na sad na. Naabaroy nanagan sa politika, gikan sa senador, ngari sa konsihal sa lungsod o sa city, na musugot lag lutoson, mupailob ra gyud, muantos ra, naaba? O guwa gani ay nalamog pamutar. Pero ayaw sa nang perfect, mangita masakag perfect. Ayaw nang perfect, kay bisan gani imong naong dili perfect. Nya unsa may dili makapa-perfect nato tungod kay matud pas ikaduhang pagbasa naatay duha ka adan or duha ka natures, ang yutan-on ug ang langitnon. Nagpuyo na nato ang yutan-on mauning atong lawas, kanang yuta di gina perfect. Wa yuta nga perfect, maubitan na nga inig simento nato diha, inig spalto ato usa nang pisunon kay di na siya perfect. Bisan gani gipiso na di atubangan, karon gispalto maglinaw lang gyapon. Ngano man di lagi perfect. Yutan-on. Nya naa sa tay perfect. Unsa man ang langitnon, ang atong espiritu, ang Holy Spirit ni ana nato. Mao na siya perfect. Ang nakaapan lang kay di ta maminaw sa Holy Spirit. Mao nang niingon dir sa ato ikaduhang pagbasa, sama nga gidawat nato ang adan nga gikan sa yuta, dawaton sa nato ang adan nga gikan sa langit nga mao si Kristo. Nakaron unsaon pagdawat? Matud pa ni Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. O giunsa man ta paghigugma ni Kristo? Bisag iya tang kaaway pinaagis ato mga binuhatan, bisag ato siyang gipatay, wa gid siya masuko nato. Wa gyud masuko. Muna mangita tarog mga politicians nga dili masuko. Kanang sigig kasuko di na nato butaran. Mangita tag politicians nga dili hangol og kwarta. Kay kanang mga politicians nga hangol og kwarta, nya nagamit og kwarta og gahom sa ilang naamusalig diha, sa ilang pagpangumpanya, dili na angayng butaran. Ngano man ang ila anang hari dili ang Ginoo kung dili ang kwarta og ang ilang yutan-on nga gahom. Unsa may resulta ighuman natog butar ana nila, ilatang daog-daogon. Karon kusog pa kay na silang mo ulo-ulo nato. Tanang problema nato ilang hisgutan, tanang problema nato ilang yung ipabati nga andam silang mutubag. Pero tanawa ilang track records. Nayuban ana nagbalik-balik na lang naglingkod sa atong gobyerno, wa gyoy nahatag nato nga konkretong kaayuhan. Gani ang timaan ana nga wa gitay nadawat pa kaayo nga kaayuhan, nag-anam gyud kadako ang atong utang sa nasod. Ikaduha, naalang gyapon ang graft and corruption sa atong nasod, wa gyud na masulbad. Bisan na lang untag muminos og maayo, naalang gihapon ang drugas, naalang gyapon ning krimen, pinatyanay, hasta pagani ang kauban sa panimalay magpinatyanay na tungod kay nakasuyop og drugas, naalang gyapon ning terrorism. Unsa may ilang gibuhat, siging balik-balik dihag lingkod, sigig himog balaod ang gikalingawan hinuon karon, nagunay silag away, mag-impeach og ila rasang kauban, imbis maghiusa, mag-away, gagastos atong kwarta nga buhis nato, purti na taong dakuan natong utang, gastuon pagid anang mag-unay silag away. Murabag nagsinikmatay sila, kitay mo gasto, kitay way asinso, kay gasigir silag away, gipalingkod nato sila diha, aron lang mag-away, anang lang impeach kanang ana. Tubago nato ang kalihok, ang kalibo, nasudnong problema, naghimuhimo man og problema.
Purti na noong problemahan. Mao na magampo tas Ginoo. Lingi ay mong tupad. Ing nakinsay gabuhat og problema sa inyong balay. Nakinsay gabuhat. Kamo ra bang mga ginikanan kusog kay mo mobuhat og problema. Ngano man, di man god kamaong mo higugma. Inyong anak gaduwa sa computer perting lingawa, kaliton magsinghag. Ayaw kuyogig duwa. Aron malingaw. Malipay man na. Ika de magduwa-duwa, ikarang usa, malipay de ka. Pero naay mo apil, aperti ni mong lipaya eh. Kana ding duwa de da, magduwa ka diag. Kanang sa una, dakpanay, o kana siyatong. Nya ikara usa, ikasay ligwat na to, ikasay ihap na to, kakapoy ana. Dakpanay ka, ikasay dakop-dakop ni mo. Pero na kay dagha-dagha na mo, aligre. Mo na imong anak, malipayon kayong gaduwa, siga kayong matab, sige, buhay tog. Apili, di ba ka mo nang duha magsiga ang mata? Nya mo ingon ka kapoy mandong, kapoy manday. Saw niya sumaba mangundang usa ta ugma lang ta magtiwas ani mga tuog sa ta. Matuog sa to kuyog nimo. Ngano man kuyog man mo sa inyong kalipay, kuyog sad mo sa inyong pagpahuway. Pero magsigir kag singhag, moingon ra na imong anak, nairatag matay ka daw. Lipay ta diri pugman kita. Ana na siya. Tanawa diris unang pagbasa si David. Buot siyang patyon ni King Saul or ni Hari Saul. Gipangita siya. Gada pag yung 3,000 ka mga kuan sundao. Pag-adto ni David sa kampo nila, nangatog ra sila, hinano kayo, wag yun kamatngon. Ingon ang iyang pangabaga si Abisay, ako maning dunggabo ning haria, kausara ni, di na kinahanglag kaduhang dunggab. Ingon dayon si David, ayaw siyag patya kay pinili ni Ginoo. Kinsa to'y mupatay sa pinili sa Ginoo, silutan sa Ginoo. Sa to pa ang pagtahod ni David, tuas Ginoo, wa sa hari. Nya kay nagtahod man siya sa Ginoo, giapil niyag tahod ang pinili sa Ginoo. Kanang atong kaaway mga igsoon, kaaway dinhi sa naong, kaaway sa binuhatan, kaaway sa politika, kaaway sa kolekta, kaaway sa business, kana sila tanan basta buhi pagani na gihigugma nas Ginoo. Matud pa sa atong ebanghelyo, ang Ginoo maayo ni adtong mga mapasalamaton, apil na sad sa mga makasasala. So gihigugma gis Ginoo ang tanan. Kinsa man ka nga modumot ana nga pinili manas Ginoo. Gilingi ay mong tupad. Andi mo lingi silutan. Giing na sugod karon. Gisabat nako na sugod karon. Din ajud ko masuko nimo. Ingna ba? Sugod karon, din ajud ko masuko nimo. Onya, ang musunod ani, tagaan og daghang grasyas Ginoo. Ang musupak aning maong prinsipyo, silutan sa Ginoo. Katong gustong tagaag reward, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos,
sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gitawag kita sa Ginoo aron mahimong iyang mga anak ug magsunod kaniya. Mapaubsanon kitang mudangop sa atong panginahanglan ug moingon, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, linamdagan sa Espiritu Santo, magtudlo kanato sa pamaagi sa pagpuyog balaang kinabuhi, diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa tanang higayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magbalaan usab sa ilang kanunayng pagpangita, sa unsay makaayo alang sa katawhan, nga gidumala nila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga tugutan nato ang Espiritu Santo, nga maoy maghatag kanato gahom sa tanan, natong buluhaton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, magbalaan sa ilang balatian, kay ilang manggihiusa ang ilang mga pag-antos, sa kang Kristong kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, tapos mahinlui sa ilang kasaypanan, makasudong na sa hiligugmaon o kabalaan sa Dios dito sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Langitnong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunobos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinoon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadtong wa na sila naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, ginagalawan kanimo, napan kamulo lamang, pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung sige gitag higugma sa atong mga kaaway o sa mga palaaway. Ato sang pasalamatan ang ning alagad nato karon, ang atong mga pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistically ministers, atong mga usherates, love offering assistants, mga sacristans, ang atong parish personnel, atong lectors, salmista, atong mga IT, sokom, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Francisco ug Mrs. Celinia Arcelo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Atos ang pasalamatan mga igsoon ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon og support nato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento niabot ng atong halin og 51,553 napay 8,447 na available slots tag 500 pesos per slot. Naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sag 420 ang atong nadawat. Ang Santo Niño's healing gift is in HG. Ato ning tiwasonon nga slots. Niabot ng atong halin og 44,125. Naapay 2,875 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 661 asad ang atong nadawat nga challenge. May tag mahurot ni karong adlaw kay 2,875 naman lang ni, no? Tag 100 ra gyud. Paliti lang ni ninyog daghan. Ang katos ang itabang nato ni Father Arnel sa iyang parokya katong haligi para ni Mama Mary, HPMM. Ang atos ang halin, iabot na sa 5,049 kaslots, napay 6,951 kaslots nga available tag 100 pesos per slot. Kani, nindot sa kaning palitan na tugdaghan kay naroon makatukod na itawag haligi dito ang parokya sa Virgen de los Remedios sa Colonia, Tuburan. Nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 2,019 nasad ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Salamat sad sa Ginoo kay nagpadayon ang atong pangtukod og mga balay ni atong mga gubaon kay balay. So ang atong CTUMM napun-an na sad og 5 kabalay ang atong nahimo last week. Mao ni pagpaila nga nahigugma kita sa atong kaaway. Kay kani sila di man gini manghatag og kolekta dinhi, mura man kaaway nato os kolekta. Pero atong tabangan kay naglisod man. So ika 41 nga balay mao na siya ang before, lisod gyud din taon kaayo, nya after mao na ang atong ika-42 nga balay. Sos atop lang daan o hantod karon man ako partitingalian ng tua. Nya after very good na kaayo. Nya ang ika-43 nakana murag pertinig yung lisurag now. Nya after makaida ika-44 lisod yapon kayo taon nya after
O ni daghan mga anak after sara man tato. Nya ika 45 perti yung lisura gitaon trapal-trapal lang after na manghurana na sad na. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og sitiyo monay produkto sa atong paghigugmaay. Kanindot unta nga atong mga leader sa gobyerno magsigi sila himog ingon ana ginagmay laning ato pero naagyoy na himo. So 45 na sugod atong November hangtod karon 45 na kabalay, 16 kabalay na lay kuwang aron makompleto ang atong 61 ka target nga balay. Pero naay sobra gatos nga nang-apply. So ato lang nang paminahon og asa takutob. Igo na ng 61. Pero naay masobra gamay atong himuon. Ato patong kwintahon ang atong budget. Kung naabay sobra o na deficit na bata. Nya ako sang ihatag ninyo ang atong financial report sa atong parokya for the month of January 2025. Beginning balance 2,398,874 pesos and 60 centavos. Total cash receipts for January is 6,261,370 pesos and 61 centavos. Total cash disbursements for January is 7,171,248 pesos and 51 centavos. Atong ending balance as of January 31, 2025 is 1,488,996 pesos and 70 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon. Salamat sa Ginoo. Unya, dugang announcements, ang atong Lenten season magsugod na karong Ash Wednesday, March 5. So panahon na sa pagpuasa, pag-abstinensya o magpabadlis. Manimba kita na, no? Anang adlawa, March 5. Unya, ang ato sang pista dinhi is May 3. Second Saturday of Easter. Nya natay pagpangonpirma, confirmation, Abril 26 para atong nag-edad og 12 pataas nga wapay konpirma. Nasa tay mass wedding ika May 1. Ang deadline sa mass wedding sa registration March 30. Ang deadline sa confirmation April 10, aron dali rang hinumduman. Unya, gamay sang update sa atong Columbare, kanang atong under sa atong cooperative, ang Sub Filisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Nag-process pa kita sa mga documents para makakuha ta og license to sell and to construct and sell. Nanata sa DSOD. Ang banabana, basig mo abot panig mga 2 to 3 months o na pa mo lusot ang maong mga dokumento. Ampo na to ha, kay para sa niskayuhan sa atong katilingban, labi na gid sa atong parokya. Ang kanasang atong mga lungsuranon, kanang atong official publication sa atong Archdiocese, dili na nato ibaligya, love offering ra, piso ngadto 1 million. So, pangayo mo dito, lungsuranon, first come, first serve, niya hatag lang mo inyong love offering. Dili, wala na presyo. Niya guwagid mo kwarta, niya gusto lang mo mubasa, okay ra gyapon. Pangayo mo dito. First come, first serve. Pero gibayran na nato sa parokya. Kay tabang sa na nato sa atong lungsuranon nga department sa atong publication sa Archdiocese nga naa sila'y produce kada semana. So, nag-agree mi
nga ang parokya na mobayad. Nya aron sad naa sad tay magamit, kamo sad mag-love offering. Des gawas. Unya, ang atong Kapa or Cebu Archdiocesan Prison Apostolate na sila'y dinner for a cause nga ilang fundraising pinanguluhan ni Father Monico Katubig. Tanawa lang ning iyang contact number aron makapalit mo ticket karong March 15 ang dinner for a cause. Nasa tay tarpaulin des gawas, picture lang na ninyo. Dapit dito dayong gawas. Unya, nasa tay tickets diha sa atong opisina nagipamaligya para nining maong fundraising. Adto ni sa IEC. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel ang kaning Padre Siano Ubod na ana ni siya ay mga 225,000 ka subscribers mo na una yung tanawon nya mo anha mo diha mo view, like, share og subscribe. Tulo ka butang ang atong madawat. Una, ma-enrich ang atong kaugalingon sa atong mga gospel, reflections, and homilies og misa. Ikaduha, makadawat tag income sa atong parokya nga magamit nato sa atong kaning charitable expenses. Og ikatulo, makalikay tas mga scammers kanang mogamit sa kungan kay mangayog kwarta nya dili di ay may atong official accounts. Muna tanawa ninyo dinhi ang atong official information nga atong ipakita panahon sa online mass, offertory song o final song. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ayaw mo saag-saag kay basig madayunan tagkasaag. Nya usbon ako pagpahinumdom musimba ganita manood gyud sa simbahan. Nyag naay bata nga medyo dili pa kayo relax, mao na nang panahon na igawas ngadto sa simbahan aron dili makadisturbo. Pero ang ato yung primary nga buhaton igabot gyud din hisod gyud sa simbahan. Dili kay adto mag-standby sa gawas ha. Ana, nya kamo sang mga usherates tanawa sa ninyo nga giatiman ninyo ang inyong gipagawas. Unay magsawa-saba drin bata, advice ninyo nga igawas. Atiman na dito, tagaig lingkuranan, tagaig instruction, unsay buhaton, aron guided sila. Kay part magyapon na sa misa dihas gawas, di man na siya excluded. Muna magsinabtanay lang kita, pero nakita na ko karon mga buutan na mo, daghan na kayong wa magsupak-supak sa asyeret. Congratulations ninyo ana. Pagpakan na to, pwede na mo mga matay. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.